Maayong adlaw sa tanan. So, karong adlaw, kuyugi ko ninyo paingon mi sa Bunnings. So, sa dili pa ta mo adto sa Bunnings, kay lagi gisapot man ko guys. Unya, ganahan ko nga makita ko laing talan-awon guys. So, mao ni giagi ko aning akong bana og lain nga dalan para malingaw ko guys kay wala yun ko sa mood karong adlaw. Samtang ga video ko ani medyo naulian ako gamay sa ako ang bad mood guys. So kahibalo gining akong bana kung wala ko sa mood guys kay kabalo gini siya unsa iyang buhaton para ma-change ako ang mood. So anyway guys, lipay man ko guys pod kay maadto mi ani sa banning. So nag-request man ko nga adto mi sa lahi nga bannings no. Kay para pod makakita ko laing display kay naboringan ako diri sa amo ang bannings nga duol diri sa among balay. So ganahan na sad ko sa laing bannings kay basin makakita ko laing mga tanom, laing mga pots nga dito di ay ko ganahan. So mauto gidala ko sa kumbana dinhing dapita kay kabalo gini siya labi naging ani mga nature sama aning river. So sa atua guys sapa ra pero dire river naman gyud ni siya dako na ka standard guys pwede ka diha magsalom-salom kung ganahan ka char. So mauto guys samtang kapaingon mi ani sa Bunnings guys medyo layo-layo pa man gyud ni no kay kanang giliko-liko man ko sa kumbana ani so naa kay makita din hiyo pag kanindot na lang gyud healthy kayo ang mga grass guys kugihan kaayong magmo ang tag-iya anang grass area diha no. So dinhi nga area guys mga kuan ni siya kasagaran ani farmland. So mao nang naa kay makita nga dairy farm, naa kay makita nga kanang cattle farm kanang kuan siya pwede siya nga pang ihawon nga baka naapod siya manog gatas lang nga baka naapod kay daghang makita diri nga mga kabayo but layo-layo na siya guys dinhi guys residential area ni siya medyo kuan ni siya kanang hapit na ni siya kumbaga sa atoa lungsod so kani siya guys hapit na ni sa lungsod ani nga lugar no. So, diri guys, kuan kayo, dili pwede nga wala jud kay sakyanan. So, ako, kay di man ko kabalong mo drive, mao na, masakay jud ko og bus paingon sa work. So, kung wala ko'y work, unya na akong bana guys, mao ni, dalhon ko niya biskin asa, kay siya may driver, sweet lover, charing. So, mao ni siya guys, sama ani o imong makita kaning mga kuan tanom, mga kakahuyan, maskin asa ka mo paingon guys, aduna jud kay makita nga mga kahoy, masyudad man na, lungsod na jud permi kahoy diri sa Australia guys no. So magprotektar pud maghatag ko na siya nice nga oxygen nga atong ginhawaon no. So naatay makita po diri nga mga balay ang area guys katong dito dapit sa farm gamay rag mga balay dito no nya lagyo kaayo di gani makadungog ug magtinaw-ganay mo guys no. So diri dapit naman ta dinhi sa may lungsod so medyo dugol-dugol na ang mga balay unya makita nimo ana siya pero maski og dapit na siya sa lungsod aduna gihapoy mga kakahuyan guys. Pero medyo layo-layo pa ni siya jutay sa lungsod actually. Pero makita nimo dinhi anindot ka ganahan kay ko makatanaw og lain bitaw nga kanang makita nako no. Dayon naagi mi aning stories of the flood. So kato di nga among giagian guys, permi to siyang ginabahaan didto sang una. Maong wala pud kaayo tantong balay, puro ra siya farm. So delikado pud siya sa mga binuhing baka, binuhi nga mga unsa pa na diha mga karniro, kanding no. So kani mauna ni diri ang lungsod silbi lungsod ni siya kumbaga sa atoa sa Pilipinas. So mao ni siya ang Maitland man ni siya nga lungsod diri guys. So hapit na may maabot dinhi sa Bunnings. So ako kay gahinam-hinam man jud ko guys no kay kani laging Bunnings is my favorite store jud guys na agyo din tanan ambot martilyo unsa pa imong gusto diha guys no mas mga pot so ako pa guys kay plantita naman jud ko dinhing dapita so mao na siya nga ako adjong perming pilion guys mga tanom mga pot so mahal pud siya guys pero maskin og mahal guys grabe pud siya makawala siya sa stress ba.
So dinhi di dapita guys, hapit na diri ang old hospital dirihing dapita. So mostly sa mga lugar diri guys, naay layog hospital, naay duol pud kaayog hospital. So magdepende pa gyud kaayo no, pero dili pareho sa amo sa Pilipinas ba nga lagyo ka istanan no, layo kay tag hospital. So diri guys mao ni siya, old na ni siya guys, wala na ni siya ginagamit. So ingon akong bana dinhi daw na bugtuan o kinabuhi iyang inahan adtong 2016 man siguro to guys. So mao na ni siya guys, nangutana na ko kumrag hapit naman sigurong bannings di ari kay daghan naman mao na ni siya guys, bannings time. So naghinam-hinam ko diring dapita guys, sa akong paghinam-hinam guys wala na ko naka-video og maayo sa akong mga tanom no. So maura gyud ni ako na video guys no. So daghan kayong salamat sa inyong pagsigi og suporta sa akong mga video. Hinaot unta nga hatagan mo maayong panlawas. So maura to siya guys ang nahitabo karong adlaw. Have lovely afternoon everyone. Hinaot